Di pa hungit. Gusto siya rin hungit ba no? Buwang baka ay. Siya rin gusto hungit oh. Kay ato sang kwaon, hilak man. Muhilak og kwaon ng kuan. Amin Andre be. Dari Andre. Kau kutsara ka kan. Ganag lugaw eh, nalugaw ni. No. Tara oh. Init na. Gayan kay magkuhas. God. Asas rak-rak. Ayan, rak-rak. Na dito. Nagunsa man. Nagdukdok sa kuan. Hindi siya magana mukha ng dugan. Si rak-rak ba? Di lagi siya magana mukha ng dugan. Kaya siya sa gawas. Na siya dito lang. Na dito lang kardo. Binili lang nato sila. Hey guys. Ay, kuglabtan ni siya no, ikwaon mila ka. Milak. Di ganahan og gumitan. Di ganahan og gumitan ay. Bebe. Ay, salamat kay Nico nga. Bebe. Lugaw. Awa oh. Patok trapo daan. Lugaw na. Mother duck said, quack, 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 quack. But only 3 little ducks came back. Init kay din no? 3 little ducks went swimming one day over the hill and far away. Mother duck said, quack, quack, quack. But only 2 little ducks came back. Karong gabi malaigon ta tutas kuan ay lumbang. Paglasyon. Ato. Dagan kay nanaygon ron. Dito mga tugis ko sa Magtugtag isin. Kalayo ato. motor man. Mulakar man ta na diya sila yung silingan ba? Lasyon. Dili diha ra silingan ato.